Ay nung, unsa di mo tuyo nung? Kunin na lang ta kasi ang utang dong. Sige, ako nga ton. Bah. Dito. Ato, paano mo utang? Mabayaran na. Oo? Minsan man. Paano utang mo? Nel, patay wala ka matay kwarta ni Dong. Tingnan na lang Dong, wala ko diri. Dok, nga na si Papa nga, wala ko na siya tiri. Sige dong, mabalik na lang po po dong.